Naaraman di ay ni. Dili na jud ko adto og layo nga lugar ani ba. Mauna jud ni ang Paris Overload na akong gipangita na dapat makilawan. For only 99 pesos, only rice, only sabaw, ug napatay free nga one soft drinks. Sulit na kayo ni. Mauna ba jud ni ang Paris Overload na makalaway ug makagutom? Yo, what's up mga sir? Welcome sa atong kaon Serye episode 5. Nadita karon nagsuroy-suroy sa may tambo kay na ako'y nadunggan nga naa daw lami nga Paris Overload dinhi. Let's go. Anyway, nadita sa Bigwas, Bulaluan. Located ni dinhi dapit sa may kilid sa Tambo Central School. Naara jud siya sa daplin sa kalsada, mao dali ra jud siya tultulon og suruyan. Ang sabaw. Woo! Wala ka tanaw sa Ini bigwas nga version ha. may sabaw, magkayo ba? Wala to ilang alam. Mut kay sabaw eh. Sabaw pa lang daan, na gigutom na. Ana. Pagputang ko kuan, pagputang ko sabaw. Saan na boss? Sa laklak. Chicharong bulaklak. Kaya chicharong bulaklak na ako. Kaya siya, lechon kawali. Sa may? Wali. Heart mo ba? Heart. Oh, heart. Gwapo plating. Sulit mo problema di ani og kanang kuan mga sagol bitaw. Kung medyo nakulangan bitaw mo sa sabaw, pwede nyo palamihan kay natay mga garlic di ani. And then sibuyas daonan, limoncito, and then so karon mao na ni ang ato ang Paris Overload Bigwas version. Nawag mo siya. Kapi ka overload kayo. Awan na siya. And then unlimited na nga atong rice diyan eh. Unlimited ang rice nato and then unlimited po ang sabaw. O natay, free nga, saka soft drinks. Dahil ni mo vlog ko nakita. Abi ka daghan na ni. Abi ka daghan mo yun overload sa Paris ba? Bigwas version yun siya. Abi ang ano ni good fortune naman siya. Abot sa mga guys. So kung gusto mo ka ng kami daw walang halang iyong Paris Overload, mo kabalaka kay natay chili sauce diyan yo. Alam niyo pwede siya. Tinaw ka na gito, may pero kung laman na kayo, Kapit stress. Lang rice dito is na-type plain rice o kabutay Java rice. And anli ni siya no. O depende sa inyo kung pila ka rice niyo kaya maurot. Kaya na diya dani. Tagkan guys. So karon, kaon na ta, gutom na. Kapit na alas 7 sa gabi. So diani dahil sa Paris Overload sa Bigwas, natay lechon kawali, chicharon bulaklak. Kita daw? Okay.
So, may Then, lechon kawali na to. Nandun natay mga beef na to yan. Napoy atay dayo. Grabe. So karon, kaon na ta. Fairness, ang libre ang coke no. Dili ours. boss, boss tawag, boss. Boss tawag. Pera. Overload yun siya. Tunay ba, tunay? Overload yun siya. Ano ang tanong pangalan? Ano ang pangalan? Dili, di ba? Naman hiwag ya. Agta. Agta, pwede agta. Wala, nanda. Saya agta ba? Income girl.